Kini atong latest weather update Monday, September 27, 2021. Padayon natong gi-monitor ang bagyo sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility na international name na Mindule. Ang Typhoon Mindule na ana sa 1,590 kilometers sa may silangan ng extreme northern Luzon na ay maximum sustained winds na 175 kilometers per hour dool sa sentro ug ang gustiness moabot sa 215 kilometers per hour. Hinay ang pag-irog kini sa direksyon sa amihanan. Samtang ang extension or trough ng bagyong Mindule nakaapekto sa may eastern sections ng Southern Luzon kasama na ang Visayas. Ang weather conditions sa tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati na panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umon na kalangitan. Gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Base sa atong latest track ng Typhoon Mindule, wala kining direktong epekto sa any part sa atong nasod. Ug expected nato ugma sa gabi, makasulod na kini sa atong PAR ug naay pangalan na Bagyong Lani. Samtang dili kini magdugay ug makagawa sa atong PAR sa adlaw sa Wednesday or September 29. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, Mayong Adlaw.